Good morning, ma'am. Morning, ma'am. Morning. Good morning, ma'am. Morning, Morning. ma'am. Morning. Good morning, ma'am. Morning. Ma'am, nada magpa-accept, ma'am. Kinsa man? Yummy, ma'am. Wala ko gakakita nga request. Ah, Mm. nasa GC, ma'am. Basin. Accept na ko. Oo. Okay. Nana di ay. Morning, ma'am. Morning. Kasulod na day siya. Mm. Okay, by the way, we will not have the exam today, but instead, I will give you the instructions tomorrow para taas inyong time nga magbuhat sa inyong exam. And kuan man pod siya, dili siya written. So, activity ra gyapon para sa inyong gipasa. Excuse me, ma'am. Ma'am, naibagong enrollee, ma'am. Si Gomora. Si Gomora? Okay. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kanusa pa Bago ka di ko na-enroll, na-enroll? ma'am. Okay. Ano man, ma'am, last week nagpasa sa ako registration form and then Ah. kagahapon ba lagi sa akong schedule. Gahapon pa ka na-add or gahapon pa ka Yes, ma'am, na-enroll? gahapon pa dito na art. Okay. And then gahapon pa sad na ako na-receive ang akong COR gikan Mm, sa school. Kay online man ko nag-enroll. nag-enroll? Okay. Yes, ma'am. Katong mga online nag-enroll, pwede ra pod nga sa Messenger. Kwaon ang katoy inyong COR para dili na mo mag-adto sa school. And also, yes, katong mga gusto magbayad online, kabalo na mo unsaon para dili na mo moadto sa school. Online na pod siya. Wala pa dito, ma'am. Okay. Kay para kung naa mo sa layo lugar, walay lain makakuha sa iyong permit, pwede ra mo mag-email sa among accounting department. Tapos tagaan mo nila og exam permit na yon sa inyong email and i-send. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Ah. And for the ID, okay na tanan? Katong school ID ninyo nga link? Naka-fill out na? Ma'am, pwede Yes, pa mag-fill in. Okay. Pwede pa karon. Pwede pa sana. Sige, Murag ma'am. magdawat sila until next week man siguro. Make sure lang nga ang inyong background kay white, dili bitaw siya mga kahoy-kahoy. Dili siya mga building, kay nay uban didto nga ilang background kay sa gawas. So basig dili dawaton sa mag-process sa inyong ID. Okay? Kato ra gyapong link nga gipasa, ma'am. Kato ra gihapon. Okay, so today we're going to discuss the artwork and the artist. Last week we discussed about art and civilization, no? And kung anda yun. With your activities, katong about me picture, kinsay wala pa nahuman. No, man na Ay, ako, tanan. ma'am. Magpasa Okay. na ko later, ma'am. Sige, sige. Ako pod, ma'am. Si Francis, na Shima, and who else? Ako, ma'am. Wala pa Si ko, ma'am. Earl, si Leia. Ako, ma'am. Igo na lang i-send, ma'am. Okay. Igo na lang i-send. Sige, kay Koan. Ako na din itong i-check niya. No? So, it's good that almost every one of you is already done with the activity.
Naiuban dito nga kuan, lahi ang nabutang sa last part, imbis na favorite activity ra nabutang, no? So ilang gibutang kay mga outdoors, mga hobbies na noon. Okay? The purpose of that activity is to get to know each one of you, and of course, nag-attach pud ko sa ako para makabalo pud mo sa akong kuan, sa ako nga kuan about me nga picture. Okay? And ako to siya i-compile katutanan inyong pictures into one video dayon kuan para pod naatay kanang kuan sa atong section. Naatay kanang record ba nga kani sila ang mga na-enroll ani nga semester ana. Okay, so today we're going to discuss the artwork and the artist. This time we're going to discuss more about the arts instead. Okay, so it includes katong styles, colors, medium, or materials that we commonly use sa art. Okay, so we have different factors that affect the artist and his works. So do you believe that each one of us is an artist? Yes. Yes. Yes, ma'am. Because Yes, ma'am. nga naman. Because, ma'am, we have our Mamay lang. own, ma'am. We have our own talent. We have our own talent. What else? Kaya productive man sila, ma'am, sa ilang kwan works. We are ma'am. unique, ma'am. Mhm. Ang sa to, May? Naatay own nga kanang talent, ma'am. I mean, we have kanang unique talents. We Mhm. kanang lahi ta, ma'am. Naatay kanang naa sa tuang wala sa iyaha. Okay. So each one of us is unique, no? Maybe the other person is good at painting. Maybe the other person is good at kanang unsa man crafting. Okay, maybe the other person is good at kanang photography or editing sa kanang mga pictures or videos. So lahi-lahi man ang artworks, dili pud ta maka-compare. Landscape, ma'am. Landscape, okay, landscaping or kana mag-drawing mo og landscape, no? Okay, so here we have different factors. First is the style. So each one of us, we have our own different style. Siguro kung if we avoid imitating other people's style, maka-form gyud ta og own nato nga style pod. Okay? Dili man na nato ma-discover kung dili nato i-try nga dili mo awat sa lain. Okay? Just like katong inyong gibuhat nga activity, katong sa About Me picture, some of you did not imitate other people's work. Some of you has a bit similar work with your other classmates. No? So, dapat naapod tayo own nato nga styles. Okay, second is historical factors. So, the artist and his works is affected by what's going on around him during that time nga gibuhat to niya iyahang artworks. For example, we have our famous Filipino painters sa unang panahon. Let's say panahon ni Jose Rizal, sila Juan Luna. Okay, and as you have observed sa iyahang works, ang iyaha pong mga paintings is related rapod sa unsay gakahitabo sa unang panahon. Okay, just like katong how the Spaniards treated the Filipinos. Na sikat to siya nga painting sa Spain. Kay murag na-aware ang mga tao dito ba, especially the Spanish people nga, okay, lahi day ang treatment sa mga Spanish people sa Filipinos dito sa Philippines. Kay dito sa Spain, kay dili man sila gina-treat nga ingana. Okay, sa Philippines na di ay mura to siya awakening. So that's part of our history. Same po sa karon nga time during the pandemic, we have our own artist pod na ang ilahang gina-portray sa ilang artworks is about the pandemic, about the frontliners, okay, about the virus. So it really affects their works. Third is geographical factors. What do you mean by geographical?
Say meaning niya. Mm-mm. Anyone? Kanang continental work Mhm. artworks, ma'am. Continental artworks. Okay? Or, when you say continent, it refers to mga place. Diba? Mga lugar, mga region. Oo. Or kanang climates, seasons. Okay? So, let's say nga, this artist grew up in the province, no? So, he is often surrounded by trees, mountains, rivers, or lakes. Of course, mao pud to ang iyahang madro. Kay mo man iyang gakakita sa iyang surroundings. But if a person grew up, let's say, naa siya sa lain nga country, let's say, naa siya sa Japan, ang iyahang makuan po sa iyang artworks is katong common nga gakakita niya sa Japan. Okay? Ma'am. Sa Philippines, unsa may common na to gakakita dere nga pwede na to i-appeal sa atong artworks. Mountains ra gyud, ma'am, ug ka mga Mountains? rivers, ma'am. Okay, mountains Sa are good. mga water ay kanang deep sea ra gyud, ma'am. Okay. So, unsa pud to gakakita na to dere, mo pud to atong ma-incorporate. Or, let's say, kanang, if we really have this wide imagination, mo pud to atong madraw sa ato ang, or ma-create sa ato ang artworks. Okay, number 4 is political, psychological, and sociological factors. So, when you say political, of course, this refers to politics. Psychological is what we think, what we feel, or what we imagine. Sociological factors is what's going on around us, no? Let's say ang sitwasyon sa atong society nowadays. Okay, let's say kaning pandemic, no? Unsay gakahitabo during the quarantine and many other things. For example, this one, it refers to katong ganina, style. Can you guess the style of this artwork? Yes, ma'am. Unsa may style ani nga artwork? Stitching. Ha? Unsa to? Stitching. Sketching? Unsa pa gyud? Stitch. Mhm. Kuan, murag na ni siya sa mga filter sa inyong phone. Oo, dili Kuha na gyud siya, ma'am, kanang ginasukod gani ang unsa kada kuan mo na siya, ma'am. Mhm. Nagay siya sa ginasukod gay na siya, ma'am. Kanang graph works. Anak, ma'am, graphing works. Unsa na siya? Kanang maggamit ka og graphing paper? Nasukod bitaw, ma'am. O kana Okay. Kuan ni siya kanang style ni siya sa style ni siya sa pagdraw sa kuan katong panahon sa mga 80s or 70s. This is how so dun inani ilang pagdraw sa ilahang mga animation sa unang panahon. This is what we call pop art. Common ni siya sa mga comics kung dili mo familiar. Okay, you will encounter more of this if you discuss art sa inyong major. Pop art ang tawag ana nga artworks. Okay, so this one is another kind of style. Can you tell unsa ning naa sa left side nga picture? Mhm. Anyone? Candy marble. Hey. Candies, no? Or marbles. Can you tell if this is painted or photographed? Painted but ang mga Candy style. 'Di style. Oh. Photograph. Okay, gipicturan, giphotograph siya. Or, let's say, painted. Painted. Okay. Can you tell if this is painted or photographed? Photograph. Okay, gipicturan, giphotograph siya.
Okay, this one is Paint, actually painted. Mura lang siya, gi-picture. Mura magud siya tinuod, no? Naa siya shadows, Ah, mura ga-reflect ang light, no? Pero kani siya is gi-paint ra gyud ni siya. Ang tawag pud ani nga style is photorealism. Kay mura magud siya gi-photograph. Okay? And on the other side, maklaro ninyo ang kana nga picture? yes, ma'am. Nasa right side. Yes, ma'am. Unsa man na siya iyahang kuan interpretation sa inyoha lang own. Siya about family. Family ang asa ana? Na kid, ma'am. Tapos na mother nag-hug sa iyahang Mhm. child. Okay. Asa yung mother ana kaning pution? Murag na siya, ma'am. Okay. Pila ka tao ang naa diha sa kanang right side? Symbolism na pala. Okay, symbolism ang tawag ani nga style, no? Ang kaning mga tao sa kilid, you can see the baby or probably kani iyahang mama. And there are other figures diha. Naay isa ka babae diri, naay elderly, old woman, naay isa ka bata, murag bata ni siya. And then male figure, naay isa ka murag babae pud ni siya. And then naay other face. Unsa may naa ani nga kuan image kaning naa sa left, kaning taas. Kaning dark. Kuha na siya, ma'am, kanang dark spirit na, ma'am. Dark spirit? Ngano nakaingon mo kag dark spirit? Is it about Doon death, naman ma'am? sa kuhan dito, Mm-mm. ma'am. Okay, ang ihang no, no. Oo. Na-iskal. Oo, di ba when we die kay mao man ang itong itsura. Mga himo magyuta og skeleton in the end. Okay? So this picture symbolizes life and death. Because every human being starts with unsa man. Nagsugod ta sa pagka-bata, kaning baby sa upper kuan, murag wala siya na center sa upper nga part, no? Nagsugod ta sa pagkabata and then nahimo ta og toddler, hantod sa nahimo tang adult, hantod sa nahimo tag tiguwang, tapos mabalik din ta sa iyaha kaning death. Okay? So mo na siya ang life cycle sa ato humans. So this is about or a symbol of life and death. Mo na ang style ani nila nga mga artist. So kung kani siya is symbolism kaning naa sa right, ang kaning naa sa left is about painting what seems to be real or kanang mga realistic nga mga butang. Okay? Nga kanang dili gyud ma-distinguish kung gipicturan ba siya or dili. Okay? Next one is the historical factor katong ganina. This one is painted sa katong mga caves nga na-discover during the earlier times, sa katong mga cavemen, no? So, isa ni sa ilahang mga artworks because those time, mo man na ilahang kakakita kani nga mga animals, horse, naapatoy mga wolves, mga lions, mga elephants, kay mo na ilahang ginahunt para ilahang Ma'am, Oo. mapud na ang Para, ilang kuhan ginakaon, ma'am. oo, para makaon nila ang meat. And then ang fur dayod sa animals kay himuon nilang sanina. Okay? And then katong uban nga skeleton, himuon nila nga weapons or tools. Okay? This one is geographical factor. Kato bitong about sa place. Can you tell which country this picture is from? Kaning naa sa left. Japan. India? Hindu? Na ano? Yes, sa India. Hindi, India, ma'am. Oo, sa India kaning naa sa left side, no? Kay murag mao man na ang ilahang kuan. Murag sa ilaha na nag-originate nga sculpture o di ba ang ilahang mga gods and goddesses kay pari-pariha og itsura ani nga picture.
And then, Ilang ma'am kay kanang nasa water ma'am. naa sa water nga God. Okay, daghan og kamot ma'am. Dagag bukton. Oo. Katong kuan, ang ilahang gods or goddess kay kuan. Um, sometimes dagan siya og kamot, napoy uban nga dagan siya og ulo. Dili lang ko familiar sa mga names sa ilahang kuan. Oo, gods or goddesses. And how about kaning naa sa right side? Asa man ni siya nga country na belong? Japan or Japan Japan mo. kuan Chinese. Pare-pareho po siya sa China, no? Oo. But if you look closer sa kaning kuan, sa ilahang sanina, ang ilahang magugong kuan, attire sa unang panahon is kanang similar. Similar siya sa Korea, sa Japan, sa China. No? But those countries belong to the East Asian countries. Okay? When you say East Asian, China, Japan, Korea, Taiwan, mao na sila nga mga lugar. Okay? Mo man pud na ang kakakita nila permi sa ilang unang panahon kay mo man na ang ilang fashion. Okay? Next, we have psychological factors. What do you see in this picture? Yung anak na nagsakit or and then na gano'n. Yes. Ang iyahang anak kay nagsakit, no? So, ang kaning naa sa kaning nagdungo is ang mother, and then kaning babae is murag kuan na siya. Na siya sa terminal nga stage sa iyahang illness. This one is actually painted by the artist nga igsuon aning naa sa picture. So, growing up, mao na iyang gakakita nga iyang mama kay gahilaka because his sister was sick. And then, mo na ang kuan. Murag gina-portray sa painting ang difficulty nga ginasuffer nila sa unang panahon. Even though it happened a really long time, the artist was able to paint or portray what he had experienced in the past. So, wala gid siya kalimot sa picture ato nga moment sa iyang mama and igsuon. Okay, so that's how he was feeling that time. That's how his family was feeling at that time. Okay, so very sad ang kaninga picture. Okay, next is political factors. So, I think we're already familiar with Noli Me Tangere and El Filibusterismo, written by Yes ma'am. Isa may nagsulat. By Rizal. Yes, by Jose Rizal. And his works, especially kaniyang novel, is considered political because of the because of the people or kanang ilahang posisyon sa government sa unang panahon. Okay? Mura bisag wala siya nagamit og real name sa iyang novels, mura ginaigo gud niya ang government and the people nga naa sa church. Dili gud ang church ha ang iyang gina-attack. But the priest, sa unang panahon, na misinterpret nila, abi nilag si Rizal is anti-church. Pero ang gina-target gid niya is ang katong mga tao sa church. Okay? Dili ang simbahan mismo. Mao bitaw tong gitawag siya nga kanang unsa nang term gali kana bitong dili ga simba? Antichrist. Natoy term ang mga Spanish sa unang panahon. Dili ko sure kung filibustero ang tawag ato. Atheist? Murag Spanish to siya nga word. Nga mo na ang ilahang tawag sa mga mga Filipino nga dili gasunod sa simbahan. And the reason nga ang mga Filipinos kay ingato is because ang mga priest pod sa unang panahon kay murag dili sila ingana Erehes man kakain. siguro ma'am. Oh, erehe? Nalimot ko. Erehes. Oh, basta Spanish to siya nga word, no? So, anyway, example ramon pod na siya sa political factors. Sa karon nga time, since the election is coming up, makakita pod mo og mga artworks nga related pod sa politics. Okay? Maybe in a good way or in a bad way. When you say in a bad way, kanang bitong mga example is kanang bitong mga cartoons nga mga nga mga politicians nga ilang gibinuangan ang itsura.
Himuon nilang memes, ma'am. Himo nilang memes. Kay nga naman. Kanang dili sila kauyon sa pamalakad nila, ma'am ba? Okay, dili sila Kanang mga kauyon. against kaayo nga tao. Mm-mm. They could be against the government or against a specific person or against Activist sila, ma'am. ha? Mga Activist. activists. Okay? Oo, some say nga ang mga activist daw uban kay gibayaran ra para mag-rally. It could be true to Yes, ma'am. other That's true. people. Karon sa issue karon sa kwan bitaw, ma'am, ni kanang sa ABS bitaw, ma'am. Mga Mm. artist itaw. Ang gapangulo na ay gakwan kay si Angelo Locsin, ma'am. Okay. Murag kuan, nakaduog ko ana sa balita nga kuan manggod si Angel is very kuan influential. So kung unsa daw iyang iingon, posible daw nga mokampi daw ang mga tao sa iya because of her capability. Kay kuan manggod siya, she is known as a very kind person, very generous. So murag daghan gid siya ma-encourage. So once nga na siya isulti, murag ang mga tao is musimpatya gid sa iya ha. That's why some of the politicians kay dili ganahan sa iya ha. Okay? Kay tungod atong ABS pod. Kay di ba against man si Angel ana. So of course, ang government may nagpa-close, so mo kontra gyud sila sa mga tao nga mo pro ABS. Okay? But anyway, dili man siya i-close pod sa government kung wala sila'y reason. Di, ma'am. Yes, so those artworks or works are very political. And pag kuan ra ba, pag makig-argue mo sa isa ka tawo nga lahi iyang political views, dili gid mo mahuman. Kasi mag-away na hinuon mo. Okay, so Para si Pacquiao ug si Kibuloy, ma'am. oo, dili ko familiar sa kuan pero kakadunggan lang nako ang issue. Okay? If you try to talk to someone about politics or religion, kanang yung duha ka topics very sensitive manggod. Dili gid mo mahuman and possible pod nga maka-conflict nimo imuhang ka-argue. So, as much as possible, kuan gyud, avoid gyud nga kuan, especially kung lahi iyang views pod. Okay? Maybe nahitabo na siya sa inyong friends or sa classroom. Dayon ang ending kay dili maayo. Oo. Okay? Next is social factors. When you say social factors, it's about the society, okay, or the people around you. This one is a very famous poem written by Edgar Allan Poe. It's entitled Annabel Lee. Ka-familiar mo ani nga tula or wala pa? Murag ma-discuss ni siya sa Karon pa inyong na major. ko nadungog. Nadungog lang. Puhon-puhon sa inyong major siguro sa 3rd year, 4th year. Ma-discuss ninyo siya si Kuan, Edgar Allan Poe and kaning tula. Sikat manggod kay ni siya and they say lahi manggod sila og interpretation ani nga poem. They say that it's about his first love. Some other people say na it's about kuan, a friend, no? So, wala pa gid sila naka-confirm kung kinsa gid siyang si Annabel Lee. Because it's also possible na alias ra ni siya. Siguro si Edgar Allan Poe is kuan daw, dili siya gusto nga ma-reveal ang tinuod nga personality ani nga babae. So, nagamit na lang siya klain nga name. Si Annabel Lee. Okay? So, those are the different factors that affects the artist and his works. For your preliminary exam, I will give you the instructions on Google Classroom later para taas inyuhang time. And ang inyuhang deadline will be on Wednesday. Mag-post lang ko later. Pwede na po ninyo i-attach inyuhang permit sa inyuhang exam dayon pag mag-submit na mo. Para pag mag-check na ko sa inyuhang mga exam, appeal na po inyuhang permit. Okay? Any questions? Walay questions? Were you able to join your other classes already or naapay wala na add sa ilahang group chat?
Okay na, ma'am. Okay na. Kay kuan na ga-post gihapon dito sa page nga education daw nga wala daw gihapon nakasulod sa klase. So that's good, no? Kay prelim naman good and murag kuan basig dili na mo makaapas kung ay haba mo kuan mo join. Katong mga naka-join na nga naay mga classmates nga wala pa na add gyud sa GC, i-add na lang sila para makaapas sila sa klase. Okay, so that will be all today and see you again next meeting. Thank you, Thank you, ma'am. ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. You're welcome. God bless. God bless po. Thank you, ma'am. You're welcome. Cute kay si mama. Okay.